Congresswoman sa Segundo Distrito, Congresswoman Maisa Lunga sa Garbaria. Happy 10th anniversary DYST. Salamat, no? Masudla sa style free kay dahil pagbayawan mapaman mo tubag. Standby mga igala, wala pa mo tubag ang ato ang bayawan connection. So balik ta diri mga igala sa atong syudad Sanay, basin og makahinabi sa no sa mga implementors diri sa ato ang syudad. Wala man lagi sulod. Labot ining implementation sa Ordinance number 1 series of 2026 nga giaprobahan sa ato ang City Council. Kanya dagkang nangutana og unsa man ang implementation ini, anus aman or ipagdiban ba ang implementation kay dagkang nagpangutana, no? Sa ato ang mga kaigsuonan. Good morning, si Roy Ronley. Happy 10th anniversary DYST Gika nga Madeline Saicon. Leonardo Caputi, nag-watch live. Okay, so ato sa alas 7:23 na sa Kabuntagon, ato sa nga kumplitohon itong mga reporters na mo discuss kabayan sa ato ang taga Bureau of Fire. Utol dawaton ang report sa ikan sa tungkauban kay Lakay, sumala pa pidikap driver ipusil sa mismong live-in partner dito sa Panuyot. Sakto, iso. Ato sa dawaton ang report ikan sa tungkauban kay Lakay, may butang tira. Usa ka pedicab driver ang napusilan og nasamdan sa iyang live-in partner. Human sa usa ka mainit ka panaglalis sayo sa kadlawon ni atong Pebrero 24 sa Sitio Spillway, Barangay San Jose, Manuyod, Negros Oriental. Sumala sa report, nahitabo ang insidente mga alas 2:17 sa kadlawon diin naglalis ang 43 anyos lalaki nga biktima ug ang iyang 37 anyos nga kapuyo sulod sa ilang balay. Sa tungoy silang panaglalis, gayong misulod ang babae sa ilang kwarto ug mikuha og kalibre 22 nga pistola ug gipos silang biktima. Ug naigwa ang biktima sa tuong nga dapit sa iliog niini. Gidali pagdala ang biktima sa Bais District Hospital aron matambalan ug karon para nagimonitor ang kahimtang niini. Nasikop dayon sa kapulisan ang suspect ug karon anaana sa kustodiya sa Manhuyod Municipal Police Station alang sa hustong disposisyon ug pagpasaka sa angayng kaso. Samtang parayon ang investigasyon sa kapulisan aron masuta ang tinuod nga hinungdan sa maong insidente. Ug mao kadtong nakalap nato nga balita sa lungsod sa Manhuyod, kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy, Ma'am Lotlot, kay Charlotte de Surgeon Ray, ni former Tanhay City Vice Mayor Dongnil Salma, sa Rodas Pitis pa ni Ma'am Roda Silva, nga naimutang sa Pansil, Barangay Ubugon, Tanhay City. Alang sa programang balitang toro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kinisas ni Patroller, numero 18 Kael Akhay. Happy 10th anniversary, mga ka-One Heart! Okay, salamat Kael Lakay sa imuhang report. Ang mga report na lusab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule.
kag dragon fruit herbal coffee mix with insulin extract. Nausab diya akong alkasi nga mapalis na butikag parmasya sa inyong lugar kuni ang kaabag ng mga multivitamins usab no sa atong taga Pure Fire sa syudad sa Tanay. Pulik active kini sila ni nila ka dragon fruit herbal capsule. Pagbugas kalayo, dragon fruit herbal capsule na nila panagyan. Wala to be sa bayawan. Ano na, baba. Ano na, pasok doon ng taon-taon. Ato, damay bisita, no? Taga Bureau of Fire. Ganito mo ka. Ang lakas na Yan sa balon sila si Sir. Sige. 26 minutos sigala human ang alas 7 sa Kabutagon live karon sa tong studio. Ang ato ang mga personahe sa Bureau of Fire and Protection diri sa siyudad sa Tanay because we understand that sa sulod bulan pila na lamang ka adlaw mag March 1 na no karong Domingo magsugod ang ato ang Fire Prevention Month. This is not only sa Tanay kundi sa tibuok ning Pilipinas nga pag matawag na ito selebrasyon ubos sa tima nga pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa or Panginoon Aquino hindi nag-iisa. Atong hataga gikan mga higala sa pag-introduce sila kaugalingon ang atong mga higala sa Bureau of Fire and Protection diri sa Tanay. Atong unang si Sir. Hello, maayong buntag sa mga Tanayano, no? Ako pala si Fire Inspector Jose Vilro Villacampa, ang inyong alagad o hepe sa Tanay City Fire Station. Ako si Ano Sir? Ano tayo gamay? Ang pinara gamay ato ang mic diyan. Ano tayo bago Sir? Kana ama. Dito bisat ta. Okay. may buntag sa usab Tanayanon. Ako si FO1 Jardo Sabunal Jr., investigador sa Tanhay. At the same time, PIO sa PNP Tanhay. So, welcome sa DYST. Salamat dito. So, sa mga kaigsunan nato diha, live ta sa tuang Facebook Live sa DYST. Oh, sa 1 hour section. DYST 103.91 Heart Live. Makita ninyo ang inyong mga maambungan nga mga taga Bureau of Fire. Live ta sir, makita ng inyong anong sa tuang telebisyon. Lista naman. So, una sa tanan kay pila na lamang karon Domingo pitsa uno na no. Unya kabalo man ta nga sa matag tuig ang atong Bureau of Fire mo ni aning sa ni celebration or anniversary bitawag ani kini Fire Prevention Month. Unsa may mga nakalinyada na ninyo nga mga activity o unsa say mga mensahe ninyo para ma-prevent nato kining mga tawag nato unwanted fire. Yes sir. Yes sir, good morning. Usap. Para sa kabaluan sa tanan, ang kining bulan sa Marso, iproklamar kini siya pinaagi sa Presidential Proclamation number 115-A. Naghimo siyang Fire Prevention Month para ma-promote o ma-heighten ang public awareness kabahin sa fire safety and prevention. So ang ato ang tema karon is sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Nagpasabot kini nga dili lang kami bumbero ang magpinantayon nga mahitabo ang maong sunog, kundi whole community approach ni siya. Kinahanglan kitang tanan lumulupyo, magtinabangay para malikayan nato ang maong sunog, malikayan nato nga musugod ang maong disastrous nga sunog. So karong bulan na umaabot Marso, aduna kita gipanghan-ay nga mga programa, mga aktibidades para kaninyong tanan o giimbitar pud kamo na bason makatambong mo sa mga activities. So, once again, may buntag. So, sa tanang Tanayanon nga naminaw karon, kini akong istoryang impormasyon mo kini ang calendar of activities during sa among Fire Prevention Month. So, ang among Fire Prevention Month magsugod sa March 1. So, diya na ang among kick-off ceremony. So, sugod alas 9 sa buntag na ami motorcade ipaigayon diri sa siyudad sa Tanay. So, sa sunod sa Pizza Dos, March 2,
alas 8 mo na among flag raising ceremony. Kami ang mag-host during sa flag raising. Sa March 3, alas 8 magsugod mo ang among open house for PCS kinder pupils. So diri na ang among makita ang among sa BFP ang among mga equipment. Dili na mo ipakita sa mga bata ang among mga trabaho, unsa trabaho sa BFP, at the same time ang mga skills ipakita na mo sa bata. Then naapod may mga playtime nga mga activities ana. Then sa March 4 nami fire drill sa Kugon Elementary School. Sa March 5 nami fire symposium for parole and probation sa Kamanggahan Garden Resort. Sa March 6, alas 9 sa buntag sa Hinagbaan Elementary School, then sa Tanhay National High School pagkahapon ang fire drill. Then during sa March 8, alas 7 buntag na kami paigayon nga coastal clean up. Then sa March 10, fire drill na sa admin sa alas 9 sa buntag. Then March 11, Dunya Loreto Mapa High School ang among schedule, alas 9 sa buntag, fire drill. Then sa Pizza 12, March 12, alas 9 sa buntag, sa Junicio El Mapa ang among fire drill. Then sa 13, alas 8 sa buntag, Jesus Pilas Memorial School. Then sa hapon, Fabiana Banugon Elementary School. Then sa March 17, alas 8 sa buntag, fire drill sa Iguit Gas Station. Then sa March 18, alas 7 sa buntag, ang among Spar Square Roadshow sa Plaza Elementary School. So diri na mo ipakita ang among mga equipment sa roadshow na mo, sir. Diri na ipakita sa mga bata kung dinami ana gitawag og kuan nami ropes training sa bata. Ipakita namo ang basic nga rope rescue. Then amo silang katong mag zipline sila. Ang bata amo na sila ipa-experience sa mga bata. Then amo ipakita ang among mga kagamitan sa EMS, then sa among fire equipment. Then sa Pizza 19, March 19, alas 8 sa buntag, fire drill na sa admin diya sa Sali Gas Station. Then sa March 20, fire drill sa Petron Corporation. Then alas 8 sa buntag sa March 21, fire drill sa Go Easy Gas Station. Then sa March 28, mao ang amoang magsugod ang amoang Sipag Fire Olympics sa Camp Leon Kilat, Ipaygayon sa Santa Cruz Bio, alas 7 sa buntag. So diri na ang amoang kuan sipag nga sports fest, ang amoang pinakalas nga activity. So Olympics ni siya sa kuan sa mga city sa civilian fire auxiliary group sa kada barangay. So kami kandak mami ko OLP at the same time ka-create may group nga sipag muna sila every barangay na ay mga auxiliary dia fire auxiliary, mostly na mga tanod. So sila ang among kuan mga first responder during kung naa diya ang sunog sa ilahang lugar. So nami Olympics ani paygayon. Last time ang na-champion nato ang sa Santa Cruz Viejo. So karon dili na po na makita og kinsay maayo nga barangay nga kuan sa ilang skills during sa firefighting operation. Balik ta na gamay sira, kaya natay gamay pangutana kining sa barangay. Kining sipag community fire auxiliary group kay kaniadto god doon na mo ito gitawag nila kanang barangay tanod, lain nga grupo. Dahil napoy grupo nga fire brigade sa una sa barangay. Kining atong sipag karon si parin diya sa mga barangay tanod or December nga mga personnel sa tanod gi-utilize ra sa nga membro sipag. Actually, sir, no, itong sa una is Barangay Fire Brigade. I-upgrade na siya. Eh, kaning sipag,
namugna ni siya tungod sa pinaagi sa program na ito na Community Fire Prevention activities. Kaning CFPP na to nga gilambigit na dili kay tanod ra apil na ang mga lunglupyo sa barangay o mga opisyalis sa barangay. Ikadakan ni sila og seminar, lecture, og i-assist ang ilahang unsay mga risk nga naa sa ilang barangay. So, anang seminar create og sipag Community Fire Auxiliary Group. Kaning Fire Auxiliary Group, muna sila yung mga first responders sa ilang mismong barangay kay atong naon no, kumplitan ato ang barangay is tuas layo. Nga ato ang fire station or responder nga dunay fire truck is napadire. Napasubos. In kaso na adunay pangitabo sa ila, siyempre ang mga fire trucks mo kahin pag nag-oras kay mo travel pa ingon sila lugar. So sila mismo nga nasa ilang barangay, i-train na sila sa pag-responde, sila mismo ang unang makaatubang sa mga buwan. So, ang ato ang BEP, unsa may matawag na ito tabang ayuda in terms of kagamitan sa atong mga first responders barangay. Natay gi-provide nga kuan nga gamit. After sa atong seminar no. So naman diha ang mga firefighting, sa ang pagkumbat sa kalayo, and then napo diha magamit ta og fire extinguishers. So ang amo is sa seminar nga atong ipigayon, dili ginamuton ang fire extinguisher kay tungod ang mabili na is among i-turn over nila. Para na sila ilang kagalingang fire extinguisher o kabalo na po sila mo gamit kung saan pag gamit sa mga fire extinguisher. Nindot ano kay importante mo na ilabi na kay usually ang atong mga fire equipment rin aragud sa tinapusurang bahin. Yes. Unya do na matay mga barangay sa layo. Lagyo. Nga mo kuan pa ta o pila ka minuto maglagan pa. At least do na makaresponde gilayon dito. So diri sa tuwa sir kining napakay kuan sir napakay daghang mga activity di atong kiwason tanan para birita magkuan. Muna to siya last sir. Then ang sa hapon na namo anang sa Pizza 28 so muna na mo ang sports fest sa amo ang mga kuan personnel sa BP. So naami pickleball. Pickleball tournament inana. Pawala na sa kuan. Kay sa ubang lugar mo sila gitog Music Olympics dayong dunay sa una pag yun doon na mga mga activities yun ang bumbero sama pananglitan anang sa mga tungaan bitaw kaning mga quiz bee o mga kining easy writing contest. Actually sir, ang ato ang province or the whole Negros Oriental, Negros Oriental is region NIR, nag-conduct ni sila o poster and drawing contest. So in relation kaya nila sa fire prevention month. So ako ang province, provincial office, mag-conduct sila dito din, mangayo sila o mga participante every fire station, every lugar, kung kinsa ang mga mapadala sa mga school na mo attender ang contest. So actually, temporarily, ang ilang schedule is March 17. So, Sa province ni no. Sa province ni na Paygayo. Dito dire tanay na atay ato ang mo kuan pa may mo coordinate mo sa school kung kinsa ilahang actually kani kabalon yung mga sila gid mo pag-ilit na patunuo na kaning sa grades kaning sa elementary ang ilaha is drawing contest. Kaning sa high school, junior or senior high, ang ilaha is poster making contest. nindot ano. So doon na yung mga nakalinya na mga higala. Kamo diyan namin na gusto mong mangutana, pwede na po mong mo text diri sa tuwa nga 0926-2846-347 or tawag ba mo mangutana sa itong mga membro sa bombero o di ba mo kamit mo diri sa itong live. Dagka na ning live na to diri. Okay sir. Ako tatre pa Inspector Jose Bilio Bilacab pakurat ani piliduhor taga Manuyod yung mga piliduhan eh. Sir kining kini bating magpahigay kung may mga sunog gining syudad Stanhay di ba ko na to balikayan gudto jay mga
certain barangay like barangay Utso nga kana pa daw pit hospital sa except sa ato mga personal bumbero maglisod sad pud og sulod ani mga kuan mo nang usahay di ba kita maka di kaya nang dunay mo komento kay dugay kay ako na kuan so sunog kani bang noot kay sa mga siksik balay ba kanay pagsulod ato sa host maglisod ta unsa man inyo ang action nga kung pwede mahimo sa ingon anang residential sir nga ito kay dasok na balay ba. So actually no, kana ato ang CFAG is usa to siya kuan makaresponde dayon kay sila swito sila sa maong lugar asa dapit ang tuon o kinsang balay o kinsay mga tapad importante ang kaning like pinagsigbit kay importante kung adunay sunog is di yun na siya mukulan at kung mahimo di yun mo tapon sa tapad. So ato karon sa part sa Bureau of Fire Protection ato ang i-coordinate sa ato ang barangay officials nga katong mga sududlon nga lugar kung mas mahimo makataod sila o maka-install sila o fire hydrant wet standpipe. So what sa bot is naay connection sa let's say sa karsada sa kilid sa karsada naay connection nga tubo paingon dito sa sulod nga dapit asa ng mga daghang balay. So in case adunay sunog, di man kasulod ang fire truck, adto na mo connect ang hose sa fire truck and then ang mga firefighters magdalagan Dako ka lang. magdala og fire hose with nozzle adto na mo tap sa unahan para dali na ang pag-suppress sa dito sa sulod. So before ana sir nga magbutang sila ana so mo coordinate usab sa nila kay masig di maghaom mo lang inyo habang pan sa hospital. Coordinate gyud di balik. Ang thread po na to kay kalagmitan mo tawad madiyon nato malikayan. Di ba wala palit ba? Ordinary nga. Di ba hawak? Coupling dili mao ang thread. So pag pagtaot is Pagliso yapon. O di ma-connect. So kung pressure na siya, may possibility na mahibot ra na siya. O di ba, na-leak, so hinay kayo pressure pinun sa unahan. So panalitan og na sila yung mga budget yan kay magtawag sa ng forma dito para lagyan ng tubig. Mo should be coordinated sir. Importante gina bisa sa pagsugod pa mo coordinate sila namo. Kay importante po ang location. And then once na-located na dali sa kilid sa karsada, agay po na siyang proteksyonan. Kay kung di mo nabutangan o something mailhan siya, may siguro matas pagdanatuan o labi na dahil mo park nga makuan, mga sakyanan, wag kapantay nga naday hydrant dito, naday standpipe, o siguro maputol. So, kanalan siyang garden, kanalan siyang guardrail, nga may balaan nga, kuan standpipe dito rin. So, ay pasagar parking o kung sa'yo na. Kining kuan sir, understand nga kini mga fire hydrants ang gi-install ani ang mga water districts. Yes, water district. Pag install ni coordinate ninyo nga asa dapita mga strategic locations for e-hydrant o sa sizes sa pipes kay bulan Maghaon yun ba? automatic ba? Kanala, coordinated ginasan. Coordinated na siya kay. So dire Manggod kundi coordinated niya. dire sa ato sa tanay ilabi na sa proper sa mga Kanikot so ganabi. matawag nato og congested areas. Pananglitan Barangay 6, Barangay 8, Barangay 9. Ari sa Barangay 2. Doon may mga interior areas. Nunya ato nakita din nga wala may hydrant. Although example diri sa Amua. Kas nabulagan dapit. Kaya da likod sa eskwelahan digang kabalayan. Wala ko'y hydrant din na. Wala hydrant din dapita kanalikod sa Ilawod Elementary School. Dagkan man balay. Pero wala fire hydrant. Abot na lang dito sa likod yun, dito dapit sa amo. So yung wala example nga ako nakita nga ang ato ang Bureau of Fire, if possible, muhang sa water district nga kini mga area atong taorang hydrant. Kay in kaso simbako, magkalisod jud ang kuan ang ato ang mga bumbiro. Kay ang truck adto mas karsada nya doon na pay mga more or less 100 meters pasulod. Mugo na importante lang sa tuwang sa kaning pag-responde is ato ang truck is di mo na unlimited supply nga tubig. So atong
tanker 1,000 gallons. Kung isaktuhan yung sa pressure, 15 minutos. Wa na. Mahurot na siya. Ang problema dia, after mahurot na siya, pag-back out sa fire truck, wa pa mapalong, wa pa makontrol dito. Unay pa naman yung pulpo na siya. Kani po nga ni Dennis si Barangay Utso, wala po yung hydrant aning dapita sa likod aning Mutulayan, Gikag Villa Flores padulog. Wala sa pa hydrant. Ato na i-coordinate sa mga sa kuwan ng fire district. Water District. So, at amigo man nato na diya si Engineer Eric Tives. Basig nga usasad ni sa ila makita nyo no kaning GOCC man po ning Water District. So magka-sabot ra pod ang BEP, no? So sa inyo nga end sa Bureau of Fire, kamoy makadetermine asa ni mga areas nga angayang butangag fire hydrant Ato po na ang location. ang location. Actually sir, ang among kuan, ang among sa BP Tanay nagkandak nami og mga kuan hazard mapping. Karon Kung nanami kuan gyud kanang diri sa Tanhay ang mga fire prone areas diri most likely diri sa Barangay Utso, diya sa Nabulagan, itong mga balay nga labi na mga tapot-tapot. Dayon during sa fire incident, ang among fire truck di na kasulod sa labi na katong mga fire prone areas. Diya sa Barangay Tugas, ang among fire truck diya na mapping na ginanamo, dili na gina makuan masulod ang kuan ang among fire truck. So nami kuan ana kaning gi-propose ba sa barangay, and then na amo na po nang giiyap og pila ka mga fire hose ang maladlad. Pero actually kana sa Tugas di gyud na namo makuan ang katulad yung penetrator sa disaster ang naay chance nga makasulod diya, maka-access sa kuan. sa main dalan. Gamay dalan. So during sa kuan diya, fire incident so far sa Barangay Tugas, wala pa man din tabuan diya during sa mga time. So ang kuan na gyud kaning na mapping na siya namo. Din diyan sa Barangay Utso sir, nami mga kuan, nami mga sign nga kuan arrow. Then diya sa Barangay Utso, during sa among post mapping, amo nang gibutangan diya na ay arrow nya na ay gibutang diya nga kuan pila ka hose, for example sa 1 2 3 ug diya nga area or 8 or 10 pa ang nabutang. So nami mga sign diya nga makita gibintal na namo. Pintal na daan. Basi makakita niya mo na kuan sign sa BP diya nga na mapping na namo diya nga area. Okay. During sa pag-access. Kini ato apuror man yun sa kini baga ni prevention, no? Okay, matupas panultion. An ounce of prevention is sutungalan. An ounce of prevention is better than a pound of cure. So we are more on prevention. Kay prevention man para bagyo sa sunod bulan. So unsa may mga tips nga atong mahatag sa atong mga kaigsuonan para nga malikayan kining sunog? So na ako'y giandam diri nga mga Nadya. basic nga fire prevention tips. So sa tanang naminaw karon, palihog lang paminaw, then ato lang i-observe. So ang buwan ng Marso ay idinideklarang Fire Prevention Month sa Pilipinas dahil sa mga sumusunod. Mas mainit na panahon, dry season ang March. Mas mataas na insidente ng sunog. Then layuning palakasin ang kamalayan during sa fire safety sa mga tao. Then basic fire prevention tips sa bahay. Electrical safety. Iwasan ng overloading ng outlets. Palitan ng ang sirang kable o extension wire sa bahay. So most likely mao gini atong mga cause of fire. Hugutin ang appliances kapag di ginagamit, or especially kanang mugawa sa atong panimalay. Walay tao, so walay makakita nga nanay gagsugod nga kalayo. Gaso na. Cause of electrical. Then ipagawa agad ang mga faulty electrical wiring, especially katong mga daan nga mga wire. Kanang mga daan nga wire most likely mo ginay say kalagmitan nga magkaproblema. Then sa cooking safety nato sa panimalay,
Huwag iwanan ang niluluto. Ilayo ang madaling magliyab na bagay sa ating mga kuan sa kusina, especially sa abuhan. Buwan. Patayin ang LPG o regulator pagkatapos magluto. Maghanda ng takip o fire extinguisher. So takip means katong nagprito, dayon init na ang mantika, nalimtan, layo at ni gawa siya kakariyot, dayon nalimot siya nga nasa gipainit mantika kay nay pritoon nga isda. Then iyara pong giditsog butang ang isda. So ang kalayo dibukad dipunta dito sa kalaha. So ingana kat kuan during ana nga mga senaryo, so ato yung takluban ng kalaha, dili nato bubuan og tubig kay mo spread out ang kalayo. Then sa next is candle and open flame safety. Huwag iwanan ang kandila sa bahay nga nakasindi. Ilayo sa kortina at papel. Patayin bago matulog. Then sa smoking safety, huwag manigarilyo sa kama. Ilayo sa siguraduhing patay ang ubos na sigarilyo. Then gumamit ng ashtray. Ihanda ang fire safety essentials during sa kuan mga masunog. Number 1 is ang fire extinguisher. So ang karon ang enforcement namo sa mga inspector, so stricto na gyud kung sa especially sa mga establishment, labi na katong mga new o itong mga renew. So tanan nga mga kuan tanan nga mga establishment gi required gyud nga mag-provide og fire extinguisher tanan. Then sa ato panimalay dapat lagi tay fire extinguisher kay mo ni say ato ang first aid during sa gamayng sunog, labi na mga electrical nga cause of fire. So bawal ta mo patay og tubig during sa electrical, fire extinguisher ra gyud. Then smoke detector, then or alarm, then emergency exit plan, then go bag or emergency kit. Then there is atong family fire safety plan. So sa panimalay magtalaga ng escape routes, mag-practice ng fire drill, especially sa eskwelahan. Munang karon continue sa ngamong fire drill gyud sa kada eskwelahan. Then turuan ang mga bata ng emergency numbers. So ang among emergency number sa tanay mo gyud na siya importante. Mo gyud na siya una natong tawagan. Dili ta mag video-video. Una. Kamar ba karagana dahil sir? Mga kalamitan. Then sunod is ang mating place sa labas. So ang among din contact number sa mga sibyanan nato, ang among contact number cellphone 0917-867-4572. Sir, kining common ba yun siya? Kini ba ganing mag-charge ng cellphone? Usually magod nakasaksak na siya, charge niya na full na. Ibto na din sa cellphone biyan tong naka-plug pagyapon nga charger. Kini hazard na siya? Actually, no, kana siya kay charger na siya. So, meaning is sa end sa iyang plug, natin kurente. Usually 5 volts. Kana siya kung ma-short siya or whatever. So, may gamay siya kuan. And then, since naka-plug ra siya, ang ato, labi na ato ang charger is dili siya katong o-ring, katong mga kuan. Para mga imitation, Imitation, inana. mga knock-off. Nana siya coil. Mura siya transformer sa sulod niya. So, init na gyapon. Nagya pa siya kurente sa sulod. So, iyang coil is may possibility gyapon nga mo init gyapon siya. Okay. May mo, ito niya. Sa mga news ko na itong makita, kanagkanan electrical faulty wiring sa Mandayon. Oh, kining mga hinungdan na charger, kining cellphone na biyaan, yung buto, yung cause of fire. So, sa may mensahe na ito, ilabi na, oso man ko ni cellphone mga bata, matulog, nakacharge, nakasaksak ng charger. O kini pong sa wirings, kay gamay ang kuryente, unya ang load niya ang capacity sa wire, gamay kay sa wattage nga gigamitan.
Oo. Kana no, so kung mag-charge ka rin ta, hinumduman din nato nga ipton din nato para pero ta matulog. Kung magsalig ka nga tungod kay gwapo mong cellphone, gwapo mo charger, sa daan na mo matulog ka, ayaw nagulaman. Kaya nagulaman nato. Maglikay na lamang yun. Maglikay na nagulaman kay us kahigayon ra na nalimot kag tangtang pagka kamata nimo ana to na kas gawas kay hilak na day ka. So sa pa may imuwang progreso na ba na mag-unala man ta. Dili ta ko lahi mag-unala man ta. Kaya naman ko iban sir mga, kaya ba, tulo babad, bag cellphone ba ya? Pag abot o 20%, ay, siya sa nag-ubar lang itol. Kanana. So, di ra gina ato na yung wala ko na sa to no. Kung himo power bank na lang sir, mag-charge sa power bank, okay lang. May mo kung katulogon na ka ugma na lang i-charge. Kung nara mo ka ana ba? So, Okay. kabayan po taning mga electrical connection labi na kuan kada establishment para sa pagtukod adto na mo pasa na sila ang mga electrical permits, di ba? Imo na siya design kung pila ka amperahe, kung pila ka appliances ang mahimo diya ang connect diya. So karon sa kadugay panahon nagka-improve ta itaas o na dako na to ang silbing kaning nakuha kaning monthly na to income nana. So nagkadugang po na to ang mga appliances. Wala to dama nga ang ato ang mga appliances dagko na kay mga loads. Unya wala na to i-upgrade, wala na to ipa-check ato ang electrical connection nga dili na day siya ka impatar sa ato ang mga loads. So importante ato ipa-check sa licensed qualified na electrical practitioner ang ato ang electrical wiring system. Kaya base niya kaning usa ka outlet more ni siya capacity aning pila ka watts dayong gitauran nato pansaka nato pila ka mga outlet dagko pud mga load gamitan nato freezer gamitan nato aircon nga pila ka tons so ang posible ana is ma-overcome ang insulation sa maong alambre. So diyan na magsugod kay ngano mag-init ang wire, malanay ang wire, ang duha ka wire malanay, tapos ang duha mukos na og short circuit. Unya may makabantay ta nakuha man sulod man sa bongbong ato ang gipaagi atong mga wiring. Kadaghan na wiring, sikama kanang concealed, di makita. O konsil di makita. So ato na lang may balan ani ulbo na. Ano sa no kay importante man gud ang yun ani sir kay sus Ginoo. Mao di ra gyud ang kopya. Tinuig na tong paningkamot pag pundar. Mao gyud. Onya Oscar na ba? minutos ra gyud. Sila ka minuto ra. Minutos ra gyud ang pila ka tuig paningkamot aron mapundar ning patigayon na. Minuto ra maabo. Sir, doon pumunta na sir nga ni sir, inspector. Kad gili nga nagsigot mag si sir sa panalaganiha nga kung nahimo mag-ilis og wire. So, pila magikapita kadali nga kada bitaw mag-wiring man ta pinag sa mga gawas kada siyo ka expose init ulan. Di man tumalikan nga usa ka ilisan bugto na usa sabi pila man gyud ang kuan ba kay mo kay kada pila na brittle na ubang wire pero okay ra gyapon. So pila man gyud na sila ka duol nga months usa na mag-ilis ana sir. Actually no kung ina nakabay wiring duol lang ta og license nga electrical practitioner. Kaya kana sila kabalo na sila. Dili ra kay kabalo sila kung unsaon pag-wire kundi kabalo sila unsay safety. Safety na once itaon nimo ni safe na siya, safe sa kabataan, safe sa mga katawan, safe sa sunog, ang iyang gidakon sa wire, safe, o ang iyang possibility nga ma-damage ang wire. So, dili na kay alam diri padlaga no, dili na siya ipangsulod na siya og mga tubing Katong dili siya ma-damage. So, kumahimo doon lang tawag mga licensed electrical practitioner. Sa usually ginoon sa mga license sa electrical doon naman yung sa mga precaution kana mga wiring isulod mga katubid ang orange or ang uban na kato yung PVC gyud PVC tubing gyud
Kung walay kaya sa kuan license ato sa barangay electrician. Kaya manuais kanino sila mga agi man seminar. So ini pa-construct og balay ug unsay rekomendasyon sa electrician to gyud kay for safety man na. Yes. Kay usually good sir kada kana sa mga tagiya magdaginot man gud. Adili ra ayo ra na siya. Pero kuan na siya hazard. Di ayo sas biktima ni sa sunog sa una. Good morning uncle and brother only tinuod jud na dili laloy masunugan kay kanang mahurot jud tanan. Walay bilin kay wala ra badyoy parinti mohatag og financial. Mapili ra. Labi na jutay ray mutabang sa financial. From Atil Maranya Ibanez katubang sunog bitaw diri sa una. Nga urot-urot yun taon ako mga parinti di nagsunog. So dili lang tinuod mga igala, no? Una nga ato diri kato mga taga Bureau of Fire. Migis yun sila diri kay mao lagi fire prevention man kinalang pag-prevent dili na ingon nga pag-cure. Ang ato diri prevention kay mao lagi na di gyud lalim in taon, no? So, mo gina sa mo amo gito dakong bili ang prevention. Kaya sa 100% nga trabaho nato, kaning 70% ani igahin na muna sa prevention. Kay kung effective ang mo ang prevention, wala na kay anay i-suppress. Yes, Diba? And then kung wala na kay wala kay i-suppress, so walay damage, walay mga fire victims. So, unsa ba atong pilion kanang naay fire victims, naay damage, or mahago rata nga mag-prevent ta? Asa man ta mo pili? Mao. Di ba? Ari lang mo tas mahago nga mag-prevent ta, kay after anang kago na to, malipay mo puta. Doon na may mataw na itong reward. Reward. Yun. So, sa ato diri sa Tanay, sir, ang atong frequency sa gitawag na to o kining mga alarma. Doon na ba tay matuwag ba nato nga ang fire alarm nga madawat nato sa syudad sa Tanay dili kaayo daghan? Manageable ra ba ang mga alarma? So, base sa tuwang from year 24 to 25, doon natin diferensya sa nikunhod ang atuang fire alarm sa 24. Mostly sa atuang fire alarms is sa naa sa mga sugarcane plantation. Sa structural is ni minus na siya. So, ang uban is usually due to electrical connection. So, mo gani atong paningkamutan, mo gani amo gisigi na mo og sa mga tao. May mo masulod man ini sulti nato is makasabot man ang mga tao. Pero ang importante ang mahinumduman. Mahinumduman jud kada labi naggawas ka sa iyong balay. Makahinumdum jud ka. Wala, napalong ba ako ang gasol? Correct. Wala, naibot ba na ako ang electric fan? Wala, napalong ba na ako ang suga? So, mo na importante. Mo na yung ang paghinumdum mga delikado. Para berbugikan sa balay ug wagi mabilin ay pa i-off naman ang main switch plangka para siguro. Kung mahimo. Oo. Kung mahimo. Kay ang yun. Kita mabiktima, simba ko, ang yun. Mapod matupang atil, para mo dyan mutabang. O kana pong usapos ko na to is kanang usually noon sa tuwa is LPG man no, pero napay ubang gagamit o mga kaning dapugan. So kanang dapugan usahay malimtan nato pag uman nato lungag kanon buntag pa tanaw na to alo na wala na ikuan pero wa ta kabalo kana bitong dapugan no. Let's say mo ni gibakon sa imong dapugan. Ang ilalong nimo gi-frame mo ilalong is plywood. Then patungan og kaning yuta or sa kadugayan nimong luto sugnod ka o magsugnod kabo nimo ang mga abo wa ka kabalo nga nagkanipis na tong imuang yuta. So kada sugnod nimo adunay na conduction sa heat. Ilalong ana nga frame nimo nga plywood may posibilidad nga
naigo na sa init, may posibilidad nga baga na niya. So pila ka tuwan is mga kabalo nga kapag na dito, muna kalangitan sinungdan sa sunog sa kusina. Nabilig na po ganun. Dahil kung ano chat din sir, no? Nangutan lang siya nga, sir, di, sa buwan lang mo, sir. Ingon siya, sir nga, naman kumisilingan, sa una, naninda og litro-litrong gasolina. Ya, wala may pa-extinguisher. Tubig mo na ilang gisapya, di samot pag silaog. Kung sa mga ingon ani nga kaysa kay dala po naninda sa unahan ng silingan o gasolina litro-litro. Si bagog basta ay nasunog kuno sa mga kuno ilahang ikon wala og wala sa fire extinguisher. Unsa may ilang ipalong ana. Actually, Kawa sa tubig. Mulbo mo dyan pag tubig. actually no, kanang pagpadinda o puti-puti gani. Ibawal yun na sa Department of Energy na to. Okay. Usa is hazard daan. Naragos putilya. Naragos des istante. Kung masingkilan na siya, yapo, yan na po yung tabako des kilit, ulpo. So, dali ra. So, ibawal din na siya sa Department of Energy. So, di ko na siya pwede. Kanya, bisan pa mag-provide po kaniya o fire extinguisher, pinakauna daan is bawal din na siya. Bawal yun. Bawal din na siya. So diri sa to sa Pero tanan siya sir. pangutaran, sir, kasuwatan mo. Sila ang badyo kuno sa mga kailangan ko sila kanyan to. Buwag tubig, sama po kuno siga. Usama kuno ikaw na lang, usama kuno i-first aid dapat pintas kapabot sila og burbio fire. Actually, kung gasolina gani mo masuot. Yun na ikuan sir before sana comment na to sir dagkan na ni paduol microphone kay hinay ko na imong tingog. Actually, no, kung gasolina gani, kung mo na gani mo pan, inungdan sa sunod, umubuan mo ng tubig, ang possibility ana is mulagpot rin ang gasolina, di ba? Gadala o kalayo. So, siguro na paingos yung bongbong. So, ni tako na noon ang kalayo. Yung sa may bayo ana, sir. So, kung may fire extinguisher, Kung panalit na siya, wala yung sa alternate na iutan. balas. Balas. Balas, pwede. Kay kana go buluto mo gunang gasolina. Actually, ang gasolina, ang nasunog sa gasolina is ang fumes. Fumes sa gasolina. So, one day kita mo ka ng apre mo yung motorsiklo, alang kaskilid. Apriyanin mo ang tangke. Walang Ibanay mo raga. Gabon, mo style. Gabo. Muna siya fumes. Muna siya magkalayo. Ano siya tilapon sa kalayo. Ang fumes. Kana mo lang siya gabon raw nimo. Hapon na siya. Mabito nga important region ni nga prevention. O sige, ito po tayo mo Ay man. ito din before Kana ding kuan, kanang naninda o gasolina, illegal selling o kuan, mga gasolin. Okay lang yun. Kana siya, Kuya, may narat sa mga layo. ang inyong prevention na is inyo ra nang i-report o ireklamo ninyo para at least kato siya makuan siya, matagag action siya, ma-prevent siya ba agtuon siya sa mga proper authority. Labi na sa BFP and then mo tapra man na siya sa mga among DOE and then at the same time sa PNP. Sa iyong opisina sir, wala may regular inspection sa posibleng maninda ang katong buti-buti? Depende na mag-kunay report is di mo guna siya, mo guna may kaalawa na buti-buti. O sir, sige sir. Bawal siya sa report. Katong kuan sir, kanini yung Kani pa butane ba? butane kagmay. Ay, urag halos magud nga ako sa tinuod, butane ang gamit sa boarding house kay may madali. Namo may mga illegal ba nga katong gitaya lang yan na palit pa kay no choice. Kaysa mapalit ang cooling. So kana niyo madali. So asa may inspection niyo ana sir kay misag dako pa kay nang license ba nagani pud yung mga logo dito patapok lang ang buti, aprobado po ninyo. Asa may maayo ana sa nga bita na to mga palit lagi pagtaya paligya na magyapon sa mga dunay lisensya. Kung wag gyud gi-check ni nginali sa taga bureau. So, kana no, by na butane, actually, ang butane canister, design din na siya, nga butane po isulod. Ang pinaka pinungdan, kung sa'y kadautan nga mag-refill of butane, kung kargahan siya o LPG, liquefied petroleum gas. Kay, ang balor sa butane o ang balor sa LPG, mas barato ang LPG. Taban chingo. Oh,
Dayong mayon sila nga barato ra ni pero wa ka bulog LPG itong sulod. Oh. Unsay naka-referensya nila? Mas taas og pressure ang LPG kaysa butane. So, ang imong gisudlang kanister is for butane only, nga ikargani mo LPG, may delikado siyang mo explode. Puto yan. Imagine lang nato ang tangke sa LPG o tangke sa butane. Kung sa gibag-on ang tangke sa LPG. LPG o tangke sa butane nga lata ra. Mo ganing special siya nga cylinder sa LPG, it's because nga kinahanglan gyud sa baga nga kuan. Gilded. Kuchi. Kay nadyo na si chance nga mubuto. So how much more sa ato ang ilkuan? Mga portable ka. Butane nga girefillan og LPG. So Mas delikado. Kaya ko Delikado. kulban gani ko na mo gamit ka ng pagsaksak ka dili ba gani siya fit yun dito sa yang nozzle. Musika yun, sa salay, di ba sa musika yun? ako na siya sa kalayo ang iyahang Doon pagod kayo, musika gas. yun. Ako man jud ko ka-experience na kay na ako ingon na sa balay pre. Oh. Kay si Inday Boarding house boarding lagi. house man mo may ginagamit. Gidala niya sa balay, hindi ko mo gamit kay kulbaan ko. Ipasok ko kunin mo to yung kanister na yung di ko kasiguro dito si ampin ba o haom ba, unlike sa tangki gyud nga dunay regulator niya pwede po musiratan gyud kanang todo sira. Dili para na ako dili safety ba kaning gagmay nga. Tapos kaning LPG no sa tangke bisag na sa regulator. Bulantayan po na kailangan na sa iyang pagtawag mo sa iyang regulator na siya itong seal. Kung pagpansak mo pagana din kung maka balantayan ko na nga kinalang imong siyang paminawon ko pay gahis. Gahis sa to pa na gahis na Ungaw. ungaw. Lita ko lang gahis sa po nato pag-check nga na ungaw. So magkuha ata o tubig kanang sabon pagula ko na tong mayo kanang tubig nga sabon pagula ko ni atong palibot na ng iyang regulator kung mula gani na gani posibility nga mukurot ang bula Nahungaw. muna siya pamaagi pag-check na to sa mga host na to sa ato ang tani burner. Dili ra kay abi kay hungaw. Tungtungan og basa noon nga kuan. Ayaw. Kay para jud ko rin hungaw. Nakakaya po yung ungaw. Oh, di ka po sa, di ka advisable. Kaya naman ko sir nga, ay okay madala na ni. Takaw na bitaw ni. Imo pong sakton kung nahihungaw, dali na kayo maurot imuhang LPG. Correct. So pas-pas kayo kasi palit. Gawas kung dagang ka kwarta nga, bahala ka na ato na magtuan palit. So, atong tang na may gala 13 minutos naman sa alas 8. Dagkan patang ipakikambit Sir, sa mga listeners. kani sir, chance na magana may muhangyo. Kasi makahangyo na mo sir, kasi og kini time mabirnis, amo man naghihatag kod sa mga maid in uniform especially fire, police, ang Coast Guard, civic pangunitaw ako ang mo are. So basan sir ba, di mo kasi kontra ko sir sa manan nga available pag Friday ba 7 o'clock to 8. Og na may Talk tayo sa yung sir bala at least ba. Updates. doon na may mga angayang Sa San Bernis sir, basi Paibalo. mo balik. Oo. Sige. Bernis or Carol Bernis sir, basi available ka pa kayo na mo imong oras. Mukuhan kami. Ah. Mukuhan kami ninyo. Tuloy, no? Ang ito kay for prevention mo. Oo. Kasi Kasi available kay Bernis. Nakaipadala kong tao na birthday set. Karong birthday sponsor. Anangin, pidaan mo. Kaya ikaw, inspector. Okay, yung schedule is Friday. Pa Friday lang yun, sir. 7 a.m. to 8 atong oras, sir. Para sa mga discussion mga sa main on uniform. sige, taga sila final statement basig at least og ano Naka-announce mga good sir, nga, apay, silent ko news, basta lang nga murag, mari ang taga Sibulan to Mabinay, how come nga ang wala tanay? sila. Oh. Actually, no, okay. Ang pan mo nato is amuang panato tumong is meaning is cluster me nagpasabot nga kaning katimbayayong ni para ani ako ang kasulugan sa kaning fire prevention month. Pero na kuha na mo nga namungod nga dili kaabot ang signal dito. Ari na lang ito kinaramang puy amo ang radio station. I see. Oh. Kung katong uban nga wala radio station sa doon sa ilang lugar, mo ato rin tapat nga lungsod, ato rin sila kung ipon. So muna siya iba niya. So ang amlan kay dool ra man wala may station dito. Murag sa
Dari sila sa Dumaguete? Bulan na kan. Bulan. Bulan mo si. Usok ko na ang Joy na mo si. Oo. depende ba sa asa dapat mabot sa baga ng katawan ng sa lugar. Kay Pamplona na po ila dito, Bais. Ah. Tanay, anak po may kagulingon, sir. Suki na tadiri, sir. Ay, sumukok ka mong kadayo yung mga kutakon. Kaya panguna na ako. Sige, tantagan sila og kining gitawag nato og parting statement. Panamilit at unahon si Sir Sabanal. Sir, sa banal. Sir, lahat niyo, sir? F1, F1, sir, F1. Sige, sir. So, sa tanang mga tanayanon, alang sa kasayuran, kitang tanan magbinantayon sa atong palibot, sa atong panimalay. So, during emergency or fire incident, so tawag lang kita sa atong Tanan City Fire Station sa number nga 0917-867-4572. So, marito, sir. Si Sir Bilacampa. Bilacampa, sir. Inspector. Okay, so naghangyo kami sa mga katauhan sa mga tanayanon. Dili lang nato ibutang sa atong kagalingon nga ang Marso Fire Prevention Month. Dili ra kutob sa Marso ang atoang Fire Prevention Month, kundi whole year round kini siya. Kaya ang sunog wala na muila og unsang bulana. So among hangyo is magmatngon ta kanunay atong kanunay hunimduman ang mga fire safety tips nga ipanghatag kanamo nga haron malikayan nato ang maong sunog. And in case simba ko palayo lamang kung aduna joy mahitabo ato pong mag-practice po ta sa atong kagulingong panimalay ang kaning atong gitawag og EDITH. Abbreviation ni siya EDITH. E-D-I-T-H. Sabot ani Yes. exit. E stand for exit. D stand for drill. I stand for in. T, V, and H, home. So atong kumplitoon, exit drill in the home or house. Importante ni siya kay kung adunay mga panghitabo kay kita na ang atuang Pilipinas is not as Pacific Ring of Fire, dili ra kay atuang emergency is dili ra kay sunog, na natay mga earthquake na kani atong na feel nato. So, kinahanglan mag-practice tas ato ang mga membro sa pamilya, mag-practice ta sa gitawag og exit drill in the home. So, daghang salamat og magbibinantayong ta kanunay mga tanayanon. Exit drill. Balidang tudo-tudo. Sige, atong ipagawa atong sige, atong mga las gawas so dapat yung mga kauban las gawas. Pahabol ni kong shoutout sa atong mga gwapo-gwapang bumbero diya sa Tanay. Sa labi na karon nga na sa amo ang officer in charge nga si Ipotri Fernando Gabas ug amo ang fire truck operator nga Ulitaho. Puro din sila Ulitaho nga si F1 Kiano ko na. Ako, kuha ko, unavailable. So, Marta sir, salamat din. Shoutout po ko sa kuwang pinanggang asawa. Hindi na available. Puntos na rin. Ganli sir, ganli. Si Lisel sa banal nga nakakaroon sa Gyulngan. Amping niya, amping. Sige, thank you guys, sir. Pa-picture na sir. Pa-picture lang sir, pa-picture. Amping niya, amping. Thank you guys, sir. Pa-picture na sir. Pa-picture lang sir, pa-picture. Sayuran na lang sa
May minutos na igala human mo labay ang alas 8 sa Kabutagon mo katong ato ang mga bisita no gikan sa ato ang Bureau of Fire Protection diri sa syudad sa Tanhay mi hatag og mga kahibalo alang kanato sa pag-prevent no sa mga unwanted fire or sunog. Nagsingabot lagi karong Domingo mao na ang programa sa fire prevention pero nilito kang survey na kampang amin sa dili kay Marso ra ta mag-prevent no atong naon nga matud pa niya walay bulan ang sunog no anytime na siya bita magmatngon so importante gyud ang prevention kay sa kining Prevention, Mana? prevention, and cure. An ounce of prevention is better than a pound of cure. Mama ay sagad ko nga panulti yun. Kami mo. O si Jen Pre, ano ka report Jen Pre? Ha? Wala Jen? Gabiyahe man? Pagbiyahe man. O sige, panguntahan natin daan. Ay, ito sa Trivia man po, sir? Trivia sa well, nanato ang mga kuan. Si Sir, wala rin kuan, no? Nilatigan naman ako magluto itong lechon, no? Salamat kasi taga-Bureau of Fire. So, doon natin mga pangutana. Pangutana karon is among celebration sa ika-10 nga anibersaryo sa One Heart Radio. So kani ba inugatag ni? Ay, duhatay mo rin na. Katong nakadaw gapon sa bugas ay gilar ano? So karon ni Ano na? Ito na yan. kining sound quality earphone. Mao ni siya. Ihatag ni courtesy ni numero 4. Courtesy ni Abil Diaz. Kana dang ingon ani niya pre? Kasi ano yung mga talo doon? Ha? At kining kain sa to mechanics sa imon. Doon na ini-sponsor og GCash load, Ma'am Roda. Kasi usa to iya. Kuadra si mechanics ato. Kay doon lang magutay mechanics kay daghan magutag pa ni sponsor dire. Sa Facebook. Oh. Share day dito siya. Sa Facebook live at pag-shares sa mga pictures sa ato nga anibersaryo. Sunod na ipikanik sa ato ang walitang tuloy-tuloy sponsored sa pipila ka anonymous o sa ato ang ni Ma'am Miss Ruda Silva diya sa may Ruda's Beauty and Spa diya sa may barangay Ubugon, Ciudad Tanhay. Salamat mo madam. Og doon na tayo trivia karon courtesy usab ni City Councilor Tikboy Salma sa iyahang pang-dita load. Wow, pang-dita load o doon ay mga mga sponsors mag kay si Brad Atel namin na magkakaroon. Kumusta na natong mag diha? Dito ta kasugot tamlim yung aning bago man mahumad ay nagprinta. So, doon na tayo Q&A karon. So, ready na mo katubangan dire. Dara mga taga-Kitirer. Morning niyo da, ma'am. So, tawag na ha. Tawag na sa ato amo lagi po nga number. Ito ka number. 0926-2846-347. Oh, tawag man. Wala pa. Hindi ini. Basig si Gina. Ha? Basig. Ito baga usay hangpon. Basig na si Solution. Hello? Hello, good morning, Kuya Ron. Oh, good morning. Kuya Ron, Ha?
Happy anniversary. Ay, salamat kayo nito, Gons. Oh, yaro. Ya tigo. Okay, God bless you. Salamat kayo si Mr. Antonito Cornelio Maygalan ni Greet og happy 10th anniversary sa DYST. Salamat kayo nito, Gons. So, ang tawagan ninyo to sublion 0926-284-6347. Alang sa inyo ang tubag sa pangutanan ni Paring Ronly nga nagtagad og tangag og premium nga unsa premium pre? Bugas. Wow! Og di talod. Wow! Di talod. Wala mo yun. Di tae lang mulod. Oh. Di talod. Courtesy of Consiatic Boy Salma, no? Di talod. Paglod ra, ha? Tinatay ko lang, ate, yung isa, ibahin-bahinon ra. Masaw sa natutong na tuwang kuhan, pre. Ano ba? Ayun ba? So, kining oras usap kini sa Alcasi o ang Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Complex with Insulin Extra. Nausap ng DJ Bayo, mga bret kini sa Mara Herbal Products na bitigang parmasya sa inyong mga lugar. 27 minutos sigala human na nga alas 8. Pinamili kanunay ka kung ang inyong lawas sa dunay sakto nga vitamin C kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alka-C. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pas gikadlukan nga hugas sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alka-C alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o farmasya nga dool sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato subon ko palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini muili sa mga sisalawas kung may high blood ka na o diabetes may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayo paglangay adto na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus epektibo, barato, garantisado, palit na kamo. Nakatilaw ko na ba sa lamian humotog herbal pagayod nga kafe? Ani-ana gipaila-ilang pinakabago nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa adunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas o cholesterol, dili makatulog tilawina. Disenyo kini nga moayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kapit tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika at farmasya nga dool sa inyong mga lugar. Ani-ana pinakabago o pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pangbatok sa stress o bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level ug bad cholesterol. Makayo sa atay muampi sa itong kasing-kasing, makabawas sa timbang o mapayo sa nagkadayang sakit. Ang panginadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule, makahatag og kaupay sa stress o anxiety, especially sa maglisod o kasulog. Busang, ngano mag-antos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para goodbye sa ginantos mong balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang dool nga butika sa inyong lugar. Balitang Tudo-Tudo. 29 minutos naman sa alas 8, pa-shout out sa Marites Etire, gikan nga Jiramay Sibaylos Bulfa. Pangutan na pre sa itong trivia nga nagtangad o ganting bugas, 5 kilos. O detalod, courtesy of former City Councilor Tikboy Salma. Pangutan na sa paring Ronly, dial ramo sa 0926-284-6347. Wala manawag daan. Okay, atong pangutana. Sa revolution, klase ron ha. Okay. Imo na di pangutana ni pre. Wala man. Kamahit na sa ato ang buwan. Idsa man ron. Oh. Ito may pangutana. Usa naman ang idsa. Sige. Ang A na yung S. Asa? Karon Idsa man ron ha. karong adlaw 25 ika-40 katuig na sukad sa makasaysayang People Power Revolution. Dito na naitabo sa usa ka karsada. Karsada. Dito na sa Manila. Ilang kaninin?
Kaning karsada gitawag ig IDSA mo nang gitawag sa IDSA People Power. Ang pangutana, unsay buot pasabot anang IDSA? EDSA. Oh. IDSA. Basta ninin man na mula na. Sige. Unsa nang IDSA dayon na? Number ba? Number? 0926284647. Ninin lagi. Wala. Kayo na kayo. Bukas, unsay buot ipasabot anang IDSA. IDSA People Power. Klaro IDSA, EDSA. Dayon na 0926284647. Lugar din ni pre. Lugar na. Wala gila kung yata nga premise. That's a 23.8 kilometer highway. Kaning apelido mo nakadaog gapon sa taga-tugas. Saan ito kasada dito sa Manila? 23.8 kilometros. Highway man ni siya. Yuran alang sa mga tanhaya noon, pukawa na si tatay nanay. Hello? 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 Kisa man eh. Kinsa man eh? Lin. Ha? Si Lin Real. Lilin. Katuloy. Nakarete si Tere. Oh. Agad sa matili yan pre. More gani. Katuloy ko mga real ko may pagbasa ni real ni or kuan. Unsa may imong kubag? Juan. Epifanio de los Santos Avenue. Dako, dito ni Manila di kan? Di na rin siya kuan. Asa na sa to? Epifanio de los Santos. Kisa ingon mo. Avenue. Epifanio de los Santos Avenue. Okay. Thank you. Nakadaog kang bugas o free load dita. Salamati usap si concert ni Koy kay alon. Salamati usap si Koy. Pasalamat na. Concert ni Koy Salma. Lalipay niya. Oy. Oy, pamilya sa. O dali na. Salamat din sa sponsor. Salamat din sa sponsor. Salamati sa atong sponsor. Sponsor. Si Consultic Boy. Salamat kay sponsor. Salamat. Pagkampal. Pagkampal na salamat. Okay. Salamat. Kaon niya na. Karon break kayo. O dali na, padulong na diri. Kulang to tiktok mga 10 minutes. Kamu namin yan. Okay. Kapicture na. Okay. Thank you. Wada yung diri. Tayo nila. Sige, thank you. Salamat. Congratulations. So, mo to mga igala, no? Ang atuan winner. Sino tingalan, pre? Si Real. Lin. Lin Real. Katuan niyo ko nga. Saan ni mo? Real or Real? Ano ba na to? Mo na siya. Kayo mo siya. Sura pa. Sa siya ko. Siya naman tato. So, karon mga igala. Epifanio. Karong adlaw, Pebrero 25, ika-40th anniversary sa IDSA People Power. Nya sitang gamit IDSA. Kamaron IDSA. kanang wa may klase ron kay IDSA. Inkunare klase ron. Yo, sauna. Karon di na. Sauna, hindi dahil na siya, way klase kay IDSA People Power daw. Karon na aray klase. Aray klase. Isang IDSA People Power. Pangutala lagi kung sa IDSA. Kabalo. Hindi mo pula sa una. Pula man eh. So, ang IDSA pasabot na nga Epifanio de los Santos Avenue. Usa ka karsada highway dito sa Manila, 23.8 kilometros. Nagtaglas na siya sa kinatibuk-ang Metro Manila. Diya kini ang site sa famous nga 1986 People Power Revolution. Congratulations, Lin Real. Okay, so good morning DYST. Pwede ko mo sponsor og load sa DYST sa Balitang Tudulo for kabuok tao makadawat og ta 50 load hihis. God bless. Hello Balitang Tudulo gikan ni Jomari Tumbiga. Pwede Sa mundo ng panahon. pagkikita rami or tawag lang mo anay mong gichatan kay ulahan mag sinabot lang kay kanay mong premyo padayon until nga doon na may mo sponsor. Until supply last na siya.
gusto na mo diri happy ka. Balita Tuloy Wala may nakanaon di ba? Kinsa man to na gusto ko happy. Former City Councilor Duming Katubig. Og dalit kuan kini nga Senador Juan Ponce Enrile. Gusto ko happy ka. Gusto ko happy ka. Pero mo pamilya yung mong happy ha. Happy anniversary na mo ron. Kaya nag-celebrate, pero 22 eh. Salamat din sa atong CEO, si Ma'am Lila. Kami ba siya or Padulong Manila or kami Muli mo kuno karong adlaw. Ako din siya. O papabuto na to. Mami kapalaga mo na lutong ganodan. So dito pa pagtukpan mo niya sa kuan. Airport. Wala na itong sa airport. Asa airport Sibulan airport sa Bakong Sibulan eh. Ma'am, lechon rin pa. Ano to? Ang buto na rin luto ng lechon. Okay, sawa na kita igong oras sa ato ang balitang tuno-tuno. Ganda sa nilabaing panahon Hindi sa lako ni Blue, madali. Likod natong paminawon Mga usong nga musika sa modernong panahon Dali atong pamation Atong sayawong nga balita musika Serbisyo publiko Impormasyon kasayuran Alanggan ninyo mga programang pangmasa Tara, maminaw na ta Dali na, tala na Sa DYST na ta Dali na, tala Okay, so wala kita yung oras kawanhan og mapon sa magtak na og sibianan. Ang ato ang pinakaburito, pinakauso, patod pa uso-uso. Kano na yung nag-uso ang One Heart Radio sa inyong mga radyo? Okay lang, Iple. Amay. Ano lain? Ano lain? Kumitaw lang na mga men uniform. Ano din? Kaya naman din ang ato ang One Heart at mga kapuso, no, di ba? Doon sa inyong mga kasing-kasing ko ni One Heart Radio. Mong ganda One Heart Radio, usap tag kasing-kasing matag Pilipino. Tunin na ang Kugato ba? Inyo namin gikulit sa inyong kasing-kasing. Apa sa election nyo lang mo isa ditwa. pagod Mga Ano, kung hindi ka ba, pre? Ah. Nakapitik na ko sa inyong kasing-kasing. Tinuod ka. tatay na Nakawanhat kita. Salamat sa inyong pagsuporta, pulo may katuig. Tamong pagserbisyo, ulan man init, tunay bagyo o wala, tunay swerte o wala, kalamitan swerte yun. Makinom mo pa ng istorya balag na ibagyo. Makinom ko itong audit. Program naman. Mo programa mo ta ko pang burnout. Oh. Dali na So karon, kung wala na dita connection, padayon na gyapon bagyo. Oh, karon wala yung basyang nga bagyo. Gag programa ra man gyapon ta diri. Public service man gud ang radyo. So balita ako na pasalamat nila sa pamilyang Melia Flores, Ma'am Laila, Sir Nestor Special, kuan mention, kasubari to Sir Nestor kay Mga doon na tayo i-suggest niya nga kuan kining improvement after sa ikapulo. Basin o available ra pud si sir. Oh, atong ikuan si Sir Nestor atong hangyoon. namigo Ingon ba Sir Nestor hangyoon nila. Piawat ta. Sa di Surprise na Sir. nakita mama Sir Nestor, basig magka istoryahan ay ta. Yung siya. Sa ligay. Ano sa Palansaro ng break ko. Palang. Dili sir, yung po si Ma'am Laila, mapa-invest ni Guerra sila. Dili, sir, dili. Kaya wala namin kay. Dili lang pa-increase or doon na changes ang kuhan, oras. Wala na nito sir. Kami na yung hangin mo sir. Mali ka na. Dili lang istorya na. Ha? Nanay? Nagpili ka. Ala atong balita Ikaw na nga. Gusto na eh. Nagpapdung-dung na kayo. Pagka-increase na po na eh. Ako, buli mo increasean. Dali atong Oh, increase na okay kayo. Pero wala may ganoon na. Ang mo lang may suggest ni Sir Nestor. Bason. impormasyon Sir, sagot siya sa mo ang proposal niya. Salamat niya, sir. O, ang radyo daghang salamat mga ka-One Heart, mga kapuso, mga lovers. sa kabunta Tik na Diyos yung mga dughan. Salamat sa mong bagong uniform, courtesy ni Sir Ripals. Bukawan na Ang ilahang panapton o tahi. Salamat kayo. sinaw na samtang Sir Nestor, sir, pasig na Sir Nestor, mundod pa ni. silingan namin Nana, bisa ka? Nawala dito? Ay, pasig hapit si speaking. Pasakot? Kaya ano ka dyan? Inya na kay Okay, so salamat o ako mingon ay kung ko na mo og nagsanga kay bawat gyapon ang panahon ni kamanglan mapapasigil mo ta kini ang tiog sa kabus.
anak sa Orisito para kami sa lungsod sa Manila sa Barangay Nueve Insurance Sanhay. Nagkasalamat mga kawan heart o amping kanunay we trust in God. Happy anniversary! Mga huli o kanta sa nilabas. Sa alam sa mga kaubans Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Inilanggap po ninyong alagad, Roy Ibanez manamilit sa pag-ingon. Ang pagkamatarong mo ay magabayaw so sa kanasod apan ang pagpakasala mo ay makapukan ining nasura. Dikang salamat, may buntag ka na tanan. Serbisyo publiko, impormasyon kasayuran. Alang ka ninyo, mga programang pangmasa. Tara, maminaw na ta.